Tungod kay ang pulong sa Dios nagatag kanimo kalig-on. Nakapalalong sa paglaom, gipadako ang pagtuo. Aron nga diha niya ng bahina igsoon masiguro nimo ang gisaad sa Dios. Dios masiguro ang gisaad sa Dios. Hallelujah. Kaya ang gisaad sa Dios dili mga butang nining kalibutan na. Ang gisaad sa Dios dili mga butang mahanaw, kundi ang gisaad sa Dios mga butang nga lumulungtad. Kana nga mga butang dili makita sa imong mga mata. Asa makita? Diha sulod sa imong kasing-kasing. Dili makita sa imong mga mata, dili makita diha sa sulod sa kasing-kasing. Ekson nasusi sa Dios. Nasusi sa Dios ang tanan. Nga naman nag-agi sa imong kasing-kasing. Nag-agi ang tanang butang diha sa imong kasing-kasing nang nasusi sa Dios. Wala ingon dinhi sa Isayas. Ingon dinhi sa 29 versikulo 11. Unsay gisulti? Versikulo 11 nag-ingon siya. Huwag kaninyo ang tanang panan-ahon may sama sa mga pulong sa usa ka abasahon nga pinatikan nga igahatag sa mga tao ni adtong usa ka maalamon nga nagaingon, basaha kini, nangalyupok ako kanimo og siya magaingon, ako dili makahimo kay kini pinatikan. Hallelujah. Dili makahimo kay kini siniliyuhan. Hallelujah. Nganong dili mahimo? Kung dili ni mo tinguhaon kini mga butang igsoon, dili ka makahimo tungod kay kini siniliyuhan sa Holy Spirit. Hallelujah. Kung dili ni mo tinudron kini nga mga mensahe, dili ka makasabot, dili ni mo maapsan. Nganuman, tungod kay kining espirituhanon o material, separated, dili magkauyon. Salamat ko ng Diyos. Muna igsoon nga, kining mga mensahe, gipakaon kamo sa espirituhanong butang. Hallelujah. Ang makasabot ni ini, ang magtingura, kanang gusto ka nga, imog yung buton, makabatong kagkaalaw. Yan naman. Tanawa na itong ating gibasa, pag-ayag ni Adtusias manulunda, na ay papel sa kamot sa manulunda, yung gikuha. Hallelujah. O nga na yung manulunda, kan-aka na. Pag-abot sa ang baba, pait, pagtulong tamis. Hallelujah. So na, bulahaton. Hallelujah. Muna igsoon, diha sa atong kaugalingon, tagsa-tagsa, adunay bulahaton. Hallelujah. Kung ikaw tigdasig, magdasig ka. Kung ikaw tigawid, pag-awid ka. Kung ikaw mga, kanang sing leader pa. Presan yung sikat. Iyak bulahaton. Gano'n. Kana nga bulaton, mula nga dito, nakatali, nga naman, ang Diyos nagkasing-kasing, nagsusi sa tanan, imong gibuhat, hallelujah, nakatali, dili gyud makalimod. Muna nagatambag ang balang kasulatan, nga dili ka magbuhat og daytan, kag magbuhat og daytan, nakatali, hallelujah. Dalay ko ng Diyos, tinanglan, nagbinutan sa pagpangalagad, nga naman, kayo na ang Diyos magatalipay na inyong tanan. Hallelujah!